Sumala sa sulat sa Roma Kapitulo 12, versikulo 15. Paglipay kamo alang sa mga naglipay, pagsubo alang sa mga nasubo. Mo kini ang gitudlo sa balang kasulatan aron kita adunay giya diya sa maayong pamatasan. Pero trending karon sa usa ka panghitabo diya social media ang kamatayon sa tong mahal og talahoron nga Santo Papa. Apan ato mga igsuon, ilabi na gyud kining igsuon nato nga si Moises nga nagpost sa social media sigon pa niya ang gikamatian matud pa Santo Papa gumikan sa pagkapalahubog niini. Usa kini ka timaan nga sa simpleng paagi sa yano nga pagsunod sa unsa man ang maayong kinaiya di social media, wa ka na masunod sa tong igsuon bisan og kini idara na. Muna tong iampo atong igsuon nga taliwala sa kahimtang nga gikasubo sa mga Katolikong kamatayon sa tong Santo Papa, apan ang iya grabe ka panamastamas ang iyang gipadangat og aligasyon nga namatay matud pa sa Santo Papa gumikan sa bisyo niini. Apan ang tinuod ko natong basahon ang gipagula nga impormasyon gikan sa Vatican, ang hinungdan sa kamatayon sa Santo Papa mao kining komplikasyon sa mga balatian, partikular kining heart failure o gani na kumatos pa ni ay kini namatay. Pero sa gyapon natong yampo atong igsuon nga malamdagan sa kamatuoran o hinaot kining ilang maong simbahan magtudlo sa gugma dili lang kanunay kayugot og kapungot nga itudlo sa mga sakop. Payadlaw og maayong pagtanaw.